Kung naidalaga diha, matripan, makahigayon, na'y opportunity ang manyak. Walay tao, walay silingan, mingaw. Mao na akong gikahadlukan, manggod. Simba ko, unta di lang yun na mahitabo. Dili man tabago kaning pila na takatuoy kaning broadcast. Kapila na ta naka-encounter nga girape o gipatay simba ko palayo. Dili ba na posibleng mahitabo kung dili nato tagaan og pagtagad, dili nato seryosohon ang pagpangita anang serial manyak, maunay akong gikabalakan. Friday ato to, if I'm not mistaken, nga girundahan nato dito ilang balay, gitan-aw nato ang sitwasyon. Ikapila na silang gibalik-balikan. Nisulod sa kwarto sa usa ka dalaga. Nisulod og kwarto, ay grabe ang kuan fighting spirit. Ingon ana ka kursunada, nisulod og kwarto sa gibuhat. Gikumot-kumot sa dakong kamot. Grabe naman. Nakamata siya pagtan-aw niya, tuwara. Kita kay niyang lalaki pero nakatabon ang naong. So nakita naman ninyo na sa ato ang gibalita na to nga video. Ani nato panawagan kanang tawhana kung naminaw na siya kay nanay suspect o saka ka construction worker. Warningan ta ka, tanaw lang na to. Kay ako ning i-follow up kang Kapitan Amasio dinha sa playa. Og tabangan ako si Kapitan ug atong mga barangay official din na nga ma-identify kining serial maniac. Matawag na ni siya serial maniac kay mga kasigpit niya mga purok diya sa playa, ginabiktima ana, mamaklag, kato na gyud pinaka-worst na gyud sa tanan, nisulod na gyud og kwarto. Tinga na lang to kung interview nga naus-us naman ang iyang gisuot niya kanang crop top. Naus-us naman, ninaog naman, gipahimoslan og tama ng iyang lawas. Tabangan na lang po na to panawagan ang mga residente dito nga unta katong poste dito. Nawagan sila sa barangay nga tagaan og pagtagad kay wa na ni siga. Ngit-ngit yun kay dito. Nag-send sila og video. What morning nga sitwasyon sa mua dirin dapita og gabi haskag yung ngit-ngita. Muna nga makapatuyang gyud ang serial maniac. Ang ako magudinhe kay basin unyag ug maghinay-hinay taani maulahin na ang tanan. Basi unyag simbakog naanay mahitabo nga dili angay. O sa Tagalog pa na hindi ka nais-nais. Diha pa ta mo take og action. Ako human akong interview, gidala nako sa Women's and Children Protection Desk sa Digos PNP ang victim para ipablatter ang nahitabo. And I wish na matagaan ni og aksyon og pagtagad sa atong mga kapulisan uban sa Barangay Government of Aplaya. Pakig-alayon pod mi nila kami dinhi sa Rondakbayan sa Radyo Digosenyo para makatabang mi. Tanawa ragon ninyo, paminawa ragon ninyo unsa ilang mga kahimtang dito. Matulog sila, magbutang na lang sila kutsilyo sa ilahang higdaanan. Imagine, magkatarong bakag tulog ana. Trauma ang gibati sa mga nabiktima. Ang uban, wa na lang nag-board dito, namalhin na lang og boarding house. Unsay rason? Tungod anang serial maniac. Dili ni basta-basta lang nga problema. Dili ni issue lang. Usa kini ka serious matter para sa ako. Kay nasabtan ako kung unsay gibati ang mga biktima. Na trauma sila, di na sila katarong og tulog. Labi nag makadungog sila nga nay mamato silang atop. Kuyaw mag-style ang serial maniakis kay labayan sa nila ang atop. Pag naagani mo pasiga sa suga, but pasabot ana, di sana siya mo atake kay nagmatapang mga tao. Naa siya kumbaga warning shot. Utukan po ding manyakisa nila. Pag wala na gani magkisaw diha, wanay magpasigaw og suga, that's the time mo atake na. Basig mang rape na ba? Daghagi pang rape, girape, gipatay, unya ang inosente nga biktima, doon na pa'y mga plano sa kaugmaon sa iyahang kinabuhi, kaugalingon sa pamilya, makatabang sa ginikanan. Diba? Unya, ripon lang kadiha, patyon lang kadiha.
Unta matagaan ni og hinanali nga aksyon. Ang request masugaan ang ilahang area kay arangit-ngitag yun. Okay ra na masabtan ako nato na og di pa gyud kaya sugaan kung walay mga ingon ana nga bang hitabo. Pero kailangan manggod dapat ura-urada tungod kay naay mga insidente nga ingon ana. Masabtan la nato nga angit-ngit diya kay so kay way budget ana. Pero tagaan tutukan yun kay naay mga insidente nga nisulod na gyud sa kwarto sa dalaga og nang himas. Unsa pa may ato paabuton. Karon kay nilanog naman ning panghitabuan sigurado kung nakaabot ni sa katuntawhan na magpa-relax gyud to. Di na gyud to mobalik sa pagkakaron. Pero og dili gyud na sa pangitaon, di na siya patagamon, posibleng buhato na pud na niya pagmotukar na pud ng iyang ulag. Dito na pud na mangita na pud na og laing biktimahon. Laing lugar, halimbawa, laing barangay, dili lang kay sa playa. Mangita na pud og laing biktimahon. Og mahilom na ni. Mahilom na sa may nakuha ni nga isyu. Kini nga insidente, wa na mo tagaw-taw sa radyo sa social media. Abtag pila ka bulan, mutukar na pud. Dapat madakpan ng tawhana. Ato ni paabot ni Hepe, ni Police Lieutenant Colonel Retes. Itawagan naman ako to ganina kay gireport na ko diha po sa first crime sa Agdaw Co-op. Nagkagubot na po daw diha. So kana lang ang ako ang buot ipalanog diha sa inyo ha mga karonda. Nya hinaot ta nga matutukan kay dili ta magpaabot nga naapay mahitabo nya dili angay. Request sa mga residente, pasugaan og pangitaon ang serial manyakis sa Aplaya. Ron Dakbayan.